San Roque. Nahimogso si San Roque sa tiyan siyang nanay nga kuno binadlisan og pula ang tiyan. May timaan nga makaluganon, tulog kibon, matod pa sa ban. Si San Roque taga Fransya. Dito siya ihimogso sa lungsod sa Langkidorco. Anak siya sa magtiayon Juan og Libira. Adunahan, dungganan, gamhanan kining banaya sa mong lungsod ni adtong panahona. Sa bata pa si Roque, ang mga bertud espirituhanon naglihok na diha kaniya. Nagpugong na siya sa kagalingon sa mga ilibgon sa lawas. Nagpuasa na siya, nagpinitin siya, bisan pagani sa panuigon pa siya og napulo og duha. Walay hilig ang maong Roque pag panag-iyag butang kalibutanon. Gani ang kabilin siyang ginikanan yang gibaligya ang tanan. Ang halin yang gihatag sa mga kabus og timawa og siya misulod sa Third Order sa Congregation Franciscano. Nagtubo si Roque sa grasya sa kabalaanan og dasig kaayo siya sa pagsilbi sa Dios diha sa pag-atiman sa mga masakiton. Tungod niini, mibiya siya sa Fransya, yang gitalikdan ang iyang mga kapartidusan, mihalin siya sa Roma, pakigkita sa mga balaan, og nagkinabuhi siya sa usa ka makaluluoy, gani la nahapit sa mailhi niadtong nakaila kaniya. Unya usa ka panahon, ang dapit sa Agua Pidginti, gihugpaan sa makuyang sakit sa pisti. Kamatay sa bagang katawhan matag adlaw. Mikuray ang katawhan sa kahadlok nga hilabihan. Nahiagi si Roque nining lungsura samtang paingon siya sa Roma. Yang giduaw ang mga masakiton sa kabalayan og tambalanan. Giwalihan niya sila sa pulong sa Dios uban sa pag-ampo sa timaan sa krus og naayo sila. Ubay-ubay ang naluwas sa pisti. Mosab kini ang yang gihimo sa bang dapit nga yang giagian og nagpasalamat sa dakong kalipay ang katawhan kang Roque. Usa ni nakaadlaw nasakit si Roque. Gisamaran ang yang paa sa paagi aron maayo siya. Unya sa kadugayan, human niini, miduaw siya sa iyang lungsod. Apan sa liyo kayo niyang panaw, gitakbuyan siya og sakit. Sa punuan lamang siya sa dakong kahoy maghigda. Walay nag-atiman kaniya. Walay kaon, walay inom. Unya may usa ka iro miduol kaniya. Naluoy ang iro kang Roque. Miuli ang iro sa balay siyang agalon, mikuha og paan og gihatag ngadto kang Roque nga masakiton. May padayon siya siyang panaw. May iyang naabtan ang akong kagubot siyang lungsod. Wala na'y nakailag kaniya. Busa gidudahan siya nga espiya, sinugo sa kaaway. Gisikop o gibilanggo siya dayon sa bilangguan. 5 ka tuig siyang gitanggong sa atob. Og nasakit siya og pisti sa sulod si bilangguan. Unya namatay siya. Namatay si San Roque sa tuig 1327. Katluan og duha lamang ang iyang panuigon. Sa lapida sa iyang lubong, mao kini ang nahisulat. Ang tanan nasakit og pisti. Pangayo lamang kamo og panabang kang San Roque og kamo mamaayo. Ang banay ni Roque adunahan. Human niya ibaligya ang katigyunan nga sinunod niya sa iyang mga ginikanan, mibiya siya sa mong lungsod. Apan may gamay nga iyang gibilin o gipabantayan sa iyang uyuan. Kadtong iyang uyuan nga nahimong dakong tao sa lungsod, wala na sila magkainilhanay. Mao kadto ang nagpabilanggo ni Roque sa katahap nga siya usa ka espiya. Sa lapida sa maong lubong, ang nahisulat nakapadumdum sa uyuan nga di ay kini si Roque mao ang iyang pag-umangkon nga mihalin sa dugay ng panahon. Busa gipalukat day niya ang lawas ni Roque sa lubnganan, gidala sa simbahan o gipasidunggan. Ang bagang katawhan nagbaton og debusyon kang San Roque, ilabi na kadtong masakiton sa sakit nga mananakod, pisti, kulira, kanga, hangga, sangla og uban pa. Unya gipabuhatan og simbahan si San Roque og ang debusyon may kaylap sa tibuok kalibutan. Kung dunay sakit, mananakod, prosesyon lamang ang larawan ni San Roque o ang maong sakit mahanaw lamang. Kini ang mga milagro sa Dios gipakita pinaagi siyang balaan nga sulugoon si San Roque.
Unya sa katuigan nga nang labay, gibalhin ang iyang lawas ngadto sa Valencia. Gibuhatan siya og usa ka matahom nga simbahan didto sa tuig 1425. Hangtod karon, kini giyukbuan, giludhan, gihimaya sa katawhan sa tibuok syudad.